Ako pa rin kamotang ma-interview na ko si Attorney Levy Baligod. Kabahin aning 18 ka mga Marines ha, nga na-execute ako pinapit kagapon dito sa Club Filipino. Nga giingon nakadawat ang daghang kongresista. Apil lang bangag. Shout out ko no, matod pang Konsel Darling Aguilar sa Panta. Shout out sa Japits Litson. Ay, morang nahurot na sa iyo na kayo. Naami dire karon Rosa, Anros, Salde og Inday Marinit. Astang iliga mga tindira mo unang mahalin aning mga manya. Ayay, akong kauban sa una si Emery. Ha? Emeriana, may muntag. Emery Antigua, morning. Irene Zaldi del Prado. I'm sorry. Irene Zaida del Prado. Ma'am, ni adto na ka sa Toledo. Kato biktima sa drogas. Pinangga ra ba kayo ninyo ang mga drug addicts. Uy, basin ganahan ka bisitahon ang katong suspect unya buhato na po ninyong Santos. Para ning Senadora Risa. Diba? Kapromilay, wa man nimo pangutan si Hontiveros mulansar ba siya sa pagka-presidente 2028. Actually, ang akong gihatag nga topic niya duha ra gyud kay limited ang oras kay naa sa laing interview dito sa Mindanao Kapromi. Ang katurag yung importante kaning mga political issues unya na wa man lami ay. Nindot untang isgutan ningos bangag nga sa 28 ko no, kinanglan ang presidente kamaog og ekonomiya kay siya wa man gisay hanaw anang napita. Tanga man ang dakong bangag niya. Unya na mga layo pa pero ang katong political dynasty or mga wagtang na ng mga sus dinastiya mga bagaag mga naong ni mga kongresista. Unya hapon ay niingon karon natagihatag na kong detalye ha karong hapon parte aning ika 40 na katuig nga kuan kanana ang kasumaran sa IDSA People Power Revolution si Bishop Abit Oy mo ini kuan kagapon ni hatag mensahe pinaagi sa yang protege si Bishop Renato Limot ko si Pilido to Renato. Romy Lai gapon Lini Risa versus Sara Aimee sa 23 paes kayo. Let's see, scattered ko no, matirang matibay. O, di pag iyang ingon. Pero ingon ko no, si PRRD. Digong, nga si Robin Hood ko no, padaganon. Wa maingon, actually, wa maingon, sayop ni Kapromi. Wa maingon si Digong. Wa may statement kis Digong. Ang niingon ra si Robin Padilla sa, ay sino ba akong tumanggi kung utusan ako ni Digong? Ba? Luod si Robin Padilla. Mura siya kanding bitokon. Naloko na. Ako gagaw, Dudong John. Morning, Dudong John. Si Ma'am Juaning Dinoyo Alsola, may bontag. Dimla Francisco Jr. dire sa Cambaro. Morning, sir. Kani may pertigod kabulahan. Si Maricel Bulahan Baya. Hasta kabulahan. Bulahan kayo. Consel Rico. Baya. Si Sir Dimla Francisco naani sa Sitio Talong. Doon sa Kamungay, Cambaro, Mandawi City. 40 years na ang people power pero wa pa jud nahitabo kinsa nahibaw kinsa nagpusil ni Ninoy Aquino mo bitaw. Iyay di may royal blood morning. Boss Rico Osmeña. Risa may activist batchmate. Uy, kamo ding idara boss ani Risa. Batchmate ini sila mga kuam na sila atong pag people power si Boss Rico murag 40 anyos na. Mao ba? Ang 15 ka mga malita gihatod sa Minolos Marili. Kaya lagwa bisag tunga nas malita Boss Rico okay na ko. Kaya po akong pamangkin nga ambungan si Neil Vincent Mendoza. Dapat to dire si computer. Di pa. Si Bon Ipacio alas 12. Hangiga. Bon Ipacio alas 12 to Asba City. Kaya pag akong agawad si Aspo Agravantes Badjan. May butag. Puro na wala tayo commercial na tali ron. Di pa kanit na kayo. Si kanit. Di pag yun. Nato yun nabiyaan ako dire speakers. Siya gawin na rin, nabiyaan lagi. Irene Saido, kanit. Di, human akong basa ni. Kaning pa na akong mabasa kay
si Butsoy, okay na ni, Butsoy. Si Chito Aragon, ang batang ambungan diya sa buhatan ni former congressman karon konsehal John Alcover. Niya di pailain. Di na maatoy. Karon ako sa di ay nakadawat. Kani ako ni kutob sa ako kontak ako ni interviewon sila patubagon ako. Pilam to kamalita di ay karon ako diray. Ako nga basahon putol man ni kaniya. Ang kuan giingon gipasangin lan sa 18 ka mga marine officers duha ni dili daw ingon ang Philippine Navy ang nakadawat og malita ang kwarta. Akong ibalik ko sa ono kinsa ni number 1 Bini Abante, walang atrasan, Abante yun. Chairman sa Committee on Human Rights sa Ubos Bible Oranan, o apel sa usa sa mga Quadcom, kaniya o niya, siya Alonto Adjong, membro sa ni. Mag-ora ni Ari de Recibo kay iyang ipahibaw nga na political, anti-political dynasty bill among buhaton. Kaniya, Jose Alvarez, wako kaila, Jojo Ang, di ba kani, Ang, o di ba ni Ong? Oo ba? Julian Barunda, Julian, o di ba ni Julian. Dakong suda, o niya, Ching Barrios, Arlen Brosas. Kani Arlen Brosas, mao ni kauban ni Franz Castro. Silang duha, nakadawat po na minalita. Franz Castro, huwag konta ka ni Arlen Brosas o si Franz Castro. Joel Chua, astang ngiga ni, abogado ni kulba kayo ni siya laban ni Bangag. Perti siya pagka-pro Bangag, antay digo. Pero kuha ni siya ka ng digong siya sa una. Si Manix Dalipe. Ganun, ako na not sure ko kung nominee ba na siya sa tungog party list ni katong asawa ng Baluso si Juan. Yeda. Kaila Dilima apil. Kaya na ako'y contact sa ihang staff. I don't know kung naapa ba. Kanhi senador gipa-prison digong. Kanya Dan Fernandez. Quadcom gapon. Pero nidagan, last time naman nidagan pagka gobernador sa ilang probinsya sa Laguna, hapit kadaog. Janet Garin, Iloilo Congresswoman, pero taga-Baybay City Leyte. Kanya si, Dong Gonzales, kaniadto Senior Deputy Speaker, panahon ni Digong sa 18th o 19th Congress, pero ni Balitok, dito na po siyang bangag karon, nakadawat po malita. Jay Kunghon, pag umangkon ni Senador, Senador Richard Gordon, o niya taga Zambales, si Jerwin Luistro, kanang Committee on Justice Chairman ron sa Ubos Bible Oranan, taga Batangas, kadawat sa ay. Apil na si Raul Manuel katong sa Makabayan. Ay, dato sa itong kalit. Karaman itong sila sa Franz Castro, pantong perting yung maning kamo itong pangutana, bisag wanas linyada. Oo ba? Apay, kani sigurado ni, kaning Andoy Marcos, anak man is presidente, kani, nagyatan sa kuno ni kwarta. Paulo Ortiga, dinis Paulo Oy, Paulo Ortiga. I think taga Ilocos Norte, parinti man na nilang bangag, O niya, si Joseph Paduano, ato bang boy contempt. Higa boy contempt. Contempt tika ron. Ito, ngilingig ka to, O niya, si Stila Kimbo, ay katong tagas kay takon sa iyang sandal. Oo ba? Marikina, asawa ni Miro Kimbo, nga kongresista sa una. Karon na pildi in town si Stila. Of course, Tambalos-los, Romualdez. Ayan. Siguradong mao ni, O niya, si JJ Suarez, anak ni Danilo Suarez sa Quezon. JJ Suarez, Senior Deputy Speaker po ni. Dawat ang malitang kwarta. Higani nila, JJ Suarez, ayang mama taga Daan Bantayan, Cebu, Bisaya, o niya, si Erwin Tolpok, otro, kadawat sa daing malitang kwarta. Sumpay sa ilang pinabit, patol pa nila mahalagang tandaan na ang mga pangalan sa listahan ay nakabatay sa salaysay ng mga ex-Marines at hindi nagpatunayan sa korte. Maudi ay, may ilang mga opisyal na naunang tumanggi sa mga paratang habang ang iba ay wala pang opisyal na pahayag. Sila tuplok, pamaapil, presay kaso. Karong hapon, apilo na nilang mga ngan kay trillion piso rally Antony sa It's a Shrine karong hapon. Matod pa,
nga naa kunoy mga nagkalain-lain mga free concert katod ay Missing Pilimon ari po to Cebu. Karon pag ini makit is Missing Pilimon. Oh ba? Pero ang nindot, ari sa tas nindot balita, nindot ha, kay matod pa, si Governor Pambari 4, gibahinan di ay nabahinan sa Malacanang, kaning Local Government Support Fund, buhisin na to ha, matod pa, doon ay 300 million gigahin sa Malacanang, mag-agad ni sa unsa kadaka ang imong probinsya. Depende sa population, ang Bohol, sintar man, si Governor Aristeo Umintado. Kongresista to yung asawa, yung amiga ni Willie Ramasola. Sa 300 milyones nga gahin gikan sa national government para sa provincial capital o government 150 milyones na ipaayo sa mga karsada ka ng provincial roads. Samtang 150 milyones ipalit og bugas ninyong naminaw nga papaliton ko ni bangag og tag 20 pesos matag kilo. Ang ngilad nga balita problema kay ni ha. Pero paldo si Jimbo. Ngilad din balita kay matod pa sa Prime West solution kani ato karon Prime West dakong problem. Pinagi sa ilang general manager nga si Nino Abiliana Jr. ang atol sa ilang executive session sa Cebu City Council kung ayuhon ko rehab ng Binalew landfill uabot ko na gikas 6 ka buwan ngadto usa ka tuig. So paldo anis Jimbo kay adto ilabay ang basura sa Aloginsan. Jimbo haya. At sa imong bayaw mas ig mo din ig. Atol po doon sa 40 na katuig sa EDSA, dili man ron, working holiday man ron, ingos bangag, kaya po kung estudyuhan, silang congresswoman kakabag-aw sa, dili ni kakatong prapaaway, Arlen, bag-aw sa Dinagat Island Province, doon na sila i-bill nga, kinahanglang himuong gining national holiday. Pero matod pa, si kakabag-aw, iyang awayon ang bangag kung dili i-holiday. Na sila i-bill, karong hapon, ang kining grupo nga gitawag og supak. Wow, dili ni Oyon, sigurado ko. Sugbuanong pag-igbisog kontra korupsyon. Ay si Peter Caldero naman sa daan eh. Magtapo ko no, 1:45 sa hapon dito sa Basilica Minore del Santo Niño nga gipanguluhan sa ni sa mga kaparian, mga amator sa Archdiocese of Cebu, nga amator pa tambungan ni sa 60 ka mga civic organization, apel na ang bayan muna. Silang Jaime Paglinawan. O niya, inig ka alas 3 hapon, pabagtingon ang tanang kampana sa simbahan, tibuok, sugbo. Astang ngiga. O niya, matod pa, magtingon nigdungan alas 3 hapon, o niya, ang PNP, Regional Director sa PNP nga si General Enrico Maranan, matod pa niya, high alert, high alert ang kapulisan karon diin. Doon ay 3,400 ka mga PNP personnel. Way labot sa mga tanod nga mo bantay karong hapon sa trillion peso march. Why politiko? Wa sa politiko pagkita niya. Ito nakadawa tong 30%, parehang Pedro. Si may bibig ko, tagpila ko po ihano, gikang Alan Kirante. Di pa ay. Uy, di ay nindot nga balita alang sa mga taga-Konsolasyon Cebu. Dili si Nene Aligado. Kasi ang mag-atiayong kongresista, ako Bisaya Party List, Congressman Sonny Lagon, o ang 6th District kongresista nga si Congresswoman Daphne Lagon. Magtiayon sa 6th District ni kagapon ni aktibo kayo ni Tambong sa Committee on Justice hearing sa Ubos Bay Balauranan kay maton pa doon na sila House Bill number 3878 nga aron matukuran og RTC ang Original Trial Court ang Konsolasyon, mabutangan og RTC branch ang lungsod sa Konsolasyon. Kini maton pa pagpaluag sa mga kaso nga gikan sa Konsolasyon aron
itugpo dire sa mga RTC branches sa Mandawi o sa Lapu-Lapu. Matod pang kongresista sa Nilagon, kini maghatag lig kasayon sa mga kihante o kadtong kikiha. Nga matod pa, sayo na lang pag-adton na susgado kung anhan as lungsod sa konsolasyon kay hantod karon si Nini Aligado wapon kasulbad sa traffic diha. Sige lang pagbuwas baba. Di ba ni? Halos tanan taga Quadcom nakadawat ay kunog kwarta matod pang kapromilay unya apil ay sila Luis Trotsua, Garen og Paduano silang ako ni tagsa-tagsaog pag-interview na si Boy contempt wa koy kontak ani kay mao ni kanhi RPA EBB man founder katong Alex Bungkayo Brigade wa na may brigada ron squad na lang. Oh ba? Kaya na social media na unya na ko hisgot og topic ini kahuman na lang aning commercial kay boy ubay buhol ni ha. Unya di na ta mang-interview og lain pa ugma na pod Huwebes posible si Attorney Livy Baligod maningkamot kung makuha na kung balik ang iyang kontak karon aron atong masayran kinsa ning mga Marines sakop sa Philippine Marines nga naghatod og tagpila mapoy ilang gihatod. Dagko kay usa ka malita matod pang Boss Rico the Royal Blood Osmeña nga kanang usa ka malita 48 nga to 50 milyones. Pwede ranis Boss Rico ako hatdan mig tungas malita bahin rami. Oh ba? Pero ang sod bato.